Jesus worship. O dara oh. Kung ganaan mo pahimo gingana guys. Nara dire. Oh. Dara dire oh. Okay, motor mo ba? Oh, motor dyan dyan. Ade. Hiyaw sa motor lang. Ay, motor kay. Ha? O sige, ibaw anak ko sa ebidensya. Da siya anak. Kuyo kita kay. Bigyan kay magpatay na kalit. Ibili sa kadre bro. Ay, basig din mo balik ha? Abo ang. Simuli ng cut mo. Ako rin mabilin dire. Dara guys oh. Darang project dire nga bag. Haman sa. Topi ka so. Oy tao dia. Wadi gwardiya dire ay. Boss? Ako tayo pa. Okay, drive ay dala. Baki na kan. Araw dia ini masih ko mga bangka na ni ate. So what's up? What's up? What? What's up? Lagi WhatsApp lagi. Oh, mo ni guys oh. So na ako diri sa kuan, Compostela. Ada dari sa mga kuan gapon. Kanang mga welder mata di. Na lagi hapon tadi oh. Ako manghod welder sa nasa diri trabaho. Kisa pahimo anak ingana. Kuan lang mo. PM no sa ko na raw. Mani project oh. Raw na yun. Kuan si guys kanang poultry. Ako sa nibutang kung bagay isuro ito mo dito sa kuan. Yan ako ang sakyanan kay ilang driver kay kuan ko sila malutog. Baboy ko na to. Dara, suruyon ta ma. Karon pa yung karipod. Sama oni diri ha. So natin babkat oh. May piso dito. So diri. Ano mga barracks daw. Ya barracks. Mati barracks ko ang mangho dito. So kay kuan man sila ni lakaw sila kay kuan. Kanang malay ko sa pagkaon. So mo ni project ni daw. Ay suro tagi mo. Itur mo. Mo ni ang kuan diri. Kung babuyan ka diri, babuyan gini. Diba? Nara diri guys oh. Dara diri. Naraw. 14 asa dito. Tumboy lang da ano. Balihon sa pikas. Ako sa pikas. Asa. Isuroy pagit mga guys mga guys. Sa mga barracks daw. Barracks. Sa mga trabahante nga. Ayan, mga kauban sa bangkod. So, may tao no? Kung ano man ka ng Sabado karon, dayon ugma Domingo. Ay, karon ni Domingo eh. Sorry, chef ko. Ugma Lunes. Sakto yun. Masakatan ng kuan. Inang ato si kantor. Ano guys, ato kita inyo
Ano gusto? Ugo kay ko Andre ng mga milyon-milyon. Dito kahimog ngani no. Kita maglisod na magani tag 40 lang ka low block ato alibot 40 20 20 80 ka low block. Maglisod na magani tag ano? So kani sila ako grabe. Solid gani no. Solid no. Oh, lahos to mo. Adto. So ni project rin sa kuwang manghod. Masuri pag ko. Ingon siya nga pwede ra kon masuri dire soro yun tani. Pero kung pahimo bagi nga ni guys. Kani nga ni. PM lang mo diha. Ato anang kotisyon ba? Ano kotisyon pa man na, di ba? Okay guys. Saka ta si kanto. Hagdan. Maning himo ni ka welder dayo. Batang bakal maning himo. So mag second floor ta. No, nyo. Saan ni bakjab de? Ay, sus mao de ano na. Dito. Nere ka mulit layat ra ka diha, mulit layat ra ka diha. Lihat dong, ito dong. Ay mga mga baboy, ginagar re dong ito dong. Kalayo ana. Sa bana-bana ako mga guys, diri tris. Padong tumoy. Nene. Estimating gini jud ato Kana 3 dia lang haligi daan. Pero merong haligi. Ikaduhang haligi. Na sa mga 3 metros. 3 kaduluwang. Ato na ipon. 3 6 9 12 15 18 21 24 7 30 kutubo na ng IPC nagbitay klaro ba niya? Tabi haron gyud mo makaklaro ati padukol sa ko kanindo sa view diri grabe ano pa sa bukid ano sa bukid 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ay nagay marking na nanang maglisod ba man ta di ba nanay marking sila kaluwang 32 33 34 35 36 37 38 39 40 so nara diha 40 times 3 so 40 times 3 mo na resulta diha gikan diha padung dito tumoy so kung alam mo guys kanang PM lang mo o kita ganahan magpa-trabaho yung ano nara dire sige nara ko second floor wala ko sa boss nara dire PM lang mo kay basi ganahan mo magpa-trabaho yung ano nara dire PM sa quotation guys, di ba? Ano ba? So muna yung hallway
Kung nagbubuyan ka, nga na hallway na rin. Darang kuan. Muni ang lahos-lahos sa pikas. Tapal ito. Sa mo ni guys, no? Oh. Naswito na mo. Basi ganahan mo og magpapanday. Yung ani nga klase nga building. Ay nalag, just PM lang gid para masabutan nato ang mga presyo ba, di ba? Nara dari oh. Adara expert. Oh, nara expert oh. Nara expert. Boy na nagpatubo dire. Dara porma. Dara porma no. Ani. Sus. Mani yan. Ah. Sorry.